May suon, may gabi kanyang tanan, and then, nasab kita karon sa tuang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then, ang atoang nga kutluon, gikan sa Ebanghelyo sa ikatulo nga Domingo sa Kwaresma, nga pagkuhaon sa Ebanghelyo ni San Juan. Kapitulo 4, versikulo 5, ngadto sa 42. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Nahiabot siya sa kalungsod sa Samaria nga ginganlan og Sikal. Nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Atuad didto ang atabay ni Jacob ug unya milingkod si Jesus tupad sa atabay sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig miingon si Jesus kaniya, "Paimna rako?" Niining tungora ang iyang mga tinun-an didto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako usa ka Samarianhon. Busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom? Kay ang mga Hudiyo gud ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay." Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios og kinsa kining nangayo kanimong tubig, mangayo ka gayud kaniya og hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Sir, ang babae miingon, "Wala kay timba og laom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang mao nga tubiga? Hinatag kining atabaya sa amoang katigulangan nga si Jacob, og siya og ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini, labaw ka ba di ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang moinom nining tubiga uhawon pag-usab, apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimo diha kaniya nga usa ka tuboran nga mohatag og buhing tubig og kinabuhing walay katapusan." Ang babae miingon, "Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon og dili na usab ako moanhi sa pagkalos." Og giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug unya balik nganhi." "Wala ako'y bana," miingon ang babae. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na maminyo ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod nimo nga bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako." Ang babae miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios." Si Jesus miingon kaniya, "Babae, tuhui ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba samahan dinhi nining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon ug karon ania na nga ang matuod nga mga magsimba samahan
diha sa espiritu sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto samahan nga mao'y magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu ug kadtong magsimba kiniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu sa kamatuoran. Mingon kaniya ang babae, nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlan og Kristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao siya nga nakisulti kanimo. Niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babae. Manula siya kaila nakapangutanas sa babae kung unsay iyang gusto. Ni nangutana sila kang Hesus ngano nakigsulti siya sa babae. Unya gibiyaan sa babae ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tawo ngari kamo ug tan-awan ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod o nangadto kang Hesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an ni agda kang Hesus, labay kaon na. Apan siya mitubag, may pagkaon ako o nga wala ninyo hisayri. Busa mga tinun-an nagpangutanan ay may nagdala ba kaha kanilang pagkaon? Si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako o sa pagtan-aw sa maluwaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Sultihan ko kamo. Tan-awan ninyo ang mga kaumahan. Hinog na ang mga bunga o gusto ng anihon. Ang nag-ani, suhulan o hipusan, hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas o ang nag-ani, kay husto ang giingon, lain ang magpugas o lain ang mag-ani, gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mao'y naghago og kamo nga nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianon niadtong lungsura nanuo kay Hesus kay ang babae mingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianon, gihangyo nila si Hesus nga magpabilin uban kanila o nagpabilin siya didto duha ka adlaw. Daghang pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti o giingnan nila ang babae. Mituo na kami karon, dili tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya o nasayod kami nga siya mao gayod ang manluluwas sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daaygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, so taas-taas o gamay ang atoa nga Ebanghelyo, dili ba? Pero nindot kaayo pagkasaysay ang dialogue between sa kang Kristo o sa babae nga usa ka Samarianon nga diin si Kristo mingon ako ang tubig sa kinabuhi. Apan sa dili pata sad mo patidlom sa ato ang pamalandong sa ikatulo nga Domingo sa Kwaresma, ay sa tingali nga ato asang tanawon ang atong pagsugod sa atong panaw sulod sa Kwaresma. Sa unang Domingo, ang ato ang panaw atong gisugdan diha usab sa pagpamalandong nato sa kadaugan ni Kristo sa iyahang mga tentasyon gikan sa yawa. Dili ba? And then, sa ato ang pagpadayon sa pagpanaw sa ikaduha nga Domingo sa Kwaresma, nag-usab kita sa mahimayaon nga pagkausab
sa dagway ni Kristo. Ngamingon, the story of the transfiguration, ngamingon, usab, mao kini ang pinalangga kong anak, paminawa ni siya. Mahimayaon, just a bite, just a glimpse of what is heaven o ang pagkaginoo ni Kristo. Karon na usab nga Domingo atong gipadayon ang ato ang panaw diha usab sa atoa usab nga pagpamalandong karon sa nindot kaayo nga dialogue between ni Kristo o sa babae nga usa ka Samariano. Just a short background lang aron sa makasabot. Kini manggong Israel kaniadto natunga sa duha, northern part o southern part. Ang capital sa northern part mao na ang Samaria. Mao ni ang Samariano nagagikan diha. Ang southern part, ang capital mao ang Jerusalem, mao na ang sa mga Hudiyo. And then naana sila conflict gyud. And then sa ilaha nga practice sa ilaha nga relihiyon. Pero ang usa gyud kabutang nga dako kay sa nilang issue kay there was a time sa history sa Samaria nga they have been conquered by the Assyrians. Kaya mga Muslim nga. Kung yun, nakapuyo yun dito niya. Mao na, tungod ni Ana, doon na gitawag og intermarriage na ang mga Samariano, naminyo, sa mga Assyrians, mao na, dili makadawat ang mga Hudiyo diyang napita. Unya, nag-ampo sila sa mga Ginoo-Ginoo, sa mga matawag na to, sa mga pagano, kay doon na may nasagol naman. Muna, ang mga Hudiyo, kanang ang ilan yung pagtanaw sa mga Samariano, hugaw. Hugaw, dautan. Nga, by culture and traditions, dili yun na sila mag-abot. Mabitaw, kung muadto sila sa Jerusalem, imbis na tay shortcut moagi sa Samaria, kaya mga Hudiyo, dili yun moagi diha. Bahalag layo. Pero sa ato ang ebanghelyo si Kristo misulod sa Samaria. Hudiyo siya. Mabitaw na pag sa saysay sa ebanghelyo pagkakita sa mga matawag na to, yung mga tinunan nga nakistorya si Kristo sa usa ka babaeng Samarianon, na nahibong sila, uwa sila katuo. Kaya supposed to be by culture di na pwede mahitabo. Bisan ang babae sa ilang dialogue, nahibong siya, ngano, nangayong tubig si Kristo kaniya. Di na pwede. Nga, kung ato sad nga tan-awon, no? Si Kristo na biyagyoy soft heart sa mga taga Samaria. Kini ang kining ato ang ebanghelyo karon nga ikaduha katong the parable of the good Samaritan nga ang usa ka Samariano mao'y hero, and then ang mga haligi sa mga Hudiyo nga ang pare o ang Levita mao nooy matawag nato og naay gamayng panginahanglan diha sa pagpangalagad kung kinsa ila silingan, pero ang ilahang Hinoong giila nga hugaw sa mata sa Dios mao kaantigo o mao Hinooy mitabang sa katong gitulis, di ba? You are very familiar with the good Samaritan. So, this is just to portray to us nga si Kristo purposely misulod yun siya sa Samaria kay iyang gidala ang mensahe sa kaluwasan. And then, kung imo sad nga tan-awon, muna ginaingon, ang kinahanglan og doktor kadtong mga masakiton. And then, si Kristo mao'y mi-bridge between sa mga taga Samaria o sa mga Hudiyo. Kay by culture, di man na sila mag-abot. Pero sa presensya ni Kristo, duha siya kaadlaw nga nagpabilin sa tupa.
nakig-interact siya. Mipuyo siya sa balay gyud sa usa ka Samarianon. Mikaon siya uban sa mga Samarianon. Tan-awa matod pa sa ebanghelyo daghan ang nakabig niya. And then sa matawag na to sa dialogue kung mo-focus pud ta ngali sa dialogue sa ni Kristo og kang sa babaeng Samarianon, si Kristo mo ay mi take og initiative sa ilang dialogue. And then iyang gi-offer ang iyang kaugalingon isip usa ka living water, ang tubig sa kinabuhi nga buhatag og tinuod nga kinabuhi. Ug matud pa sa ebanghelyo, ang moinom niining maong tubig dili na uhawon, dili ba? And then nindot kaayo ang dialogue. Kay kung inyong mabantayan, ang babae nagkaos sa tubig sa udtong tutok. That should not be. Kainit man kaayo ang climate ngadto. Ang mga tao muadto sa tabay sayos buntag kay dili init. Pero ang babae sa ebanghelyo gi-express yun na udtong tutok sa ato pa gihulagway sa ebanghelyo nga kining bayhana outcasts, tinamay, and then wala dawata sa iyahang katilingban sa mga Samarianon. Express pod, nanumang nakaingon nga outcast man siya. Gisaysay sad sa ebanghelyo tungod sa iyang pagpuyo sa kinabuhi nga ang iyang pila to ka bana, 5, and then ang iyang gikapuyo dili iyang bana, gi-express na. Sa ato pa, outcast siya sa katilingban sa mga Samarianon, sa iyang pagka-Samarianon, tungod siyang kinabuhi sa nahugaw, makasasala. Pero sa dialogue, ang tao gyud ay nga naa sa sala, bation gyud og kauwaw. Dili wa man ang babae mi open. Si Kristo man ang miabli. Kahibalo ko na kanang imuhang gikapuyo dili imong bana. And that's the start sa grasya sa Dios. And then ang babae started to talk about her life. Dili ba? Ang dialogue ni Kristo og sa babae moingon na importante gyud ay kaayo na we have to be open to the Lord. Let us not be ashamed to tell everything to the Lord. Dialogue can be our prayer. And then, tanawa ang babae sa ebanghelyo. Iyang gipagawas ang iyahang tanang mga sala. And then, nahitabo ang ingon ni Kristo, imna kining tubig sa kinabuhi. Di ba? Gi-offeran siya ni Kristo to drink the water of life. And then, sa wa pa siya mudawat niya na, iyaha unang gipagawas. Tinuod na, dili ni akong ban. Sa atuang nga mga pinulungan, kanagong mag-umpisal ka, kanagong magbasog ka sa mga sala, iyang gilimpyuhan ang iyahang nga kasing-kasing o kinabuhi sa tubig sa kinabuhi nga mao ang grasya diha sa Dios. Tanawa. Padayag man ni Kristo nga siya maong Mesiyas. Unya, paghuman ni Ana, nahimo siya nga magsasangyaw o tinud-an ni Kristo. Mibalik siya siyang lungsod, iyang gisangyaw ang iyang kasinatian, ug unya, daghan siyang nakabig, and then, daghan ang mituo kaniya. Ang mituo kaniya, mingon pa yun, alilan sa kapuyo, and then,
padayon sa imong pagsangyaw sa among mga kaila, bla bla bla. And then, ang babae nga usa ka makasasala sa diha nga iyang gidawat ang tubig sa kinabuhi, nahimong tinun-an ni Kristo, nahimo usab na magsasangyaw sa mayong balita ug sa iyang pagkamagsasangyaw for being outcasts, nahimo siyang evangelizer. For being a great sinner, nahimo siya nga nagdala og kalimpyo sa uban ngadto ni Kristo. A call of discipleship. Niining ato ang panaw sa Kwaresma, naa ang mensahe sa paghinulsol, pagbiya sa itong mga sala. Kung dili-igo nga maghinulsol o biya ta sa itong mga sala, kinahanglan usab nga malimpyo kita aron mahimo kita magsasangyaw sa maayong balita sama sa babae nga Samariano. Nini atong pamalandong, napiton usab ko kamo sa pag-ampo sa itong mga isuong mga masakiton. Amo lang itong amahan, among ipadangat ya kanimo nga unta, ayuhon nimo ang tagsa-tagsa ka mga balatian og sakit sa mga kaigsuonan nga mga masakiton. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So anilan sa takutob mga kaigsuonan, magkita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi sa tuang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Nga kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga nag-uban kaninyo, kini nga tuang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos, magpanalangin, sa lahat ng